Sa ngalan sa mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manusap kanimo. Isip usa ka simbahan na atong gisaulog karong adlaw ang solemnidad sa pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa kadako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuya ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Daduon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaloy kami. Himaya sa Dios dito sa langit. Ug kadait sa iyang mga tawo, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit nung ari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Jesucristo, ug tong anak sa amahan, Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaloy kami, ikaw nagaling sa samahan. Lawat ang among kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing galangdon, O Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa imaya sa Diyos Amahan. Amen. Amen. Amen.
magampo kita. O Dios nga gamhanan nga nagpasaka lawas ug kalag nganha sa himaya sa langit, sa putli nga Birhen Maria inahan sa imong anak, itugot na nga muyo kami nga sa kanunay magdulong kami sa langit ug mahimong takos nga makaambit sa iyang himaya. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon, sa ang gipadayag. Unya naabli ang templo sa langit, og nakita sa sulod niini ang sudlanan sa kasabutan sa Dios. Unya may kilat, kaguhob, dalugdog, linog, og mibunok ang yelo. Unya nagpakita ang usa ka dakong tilimadon dito sa langit. May usa ka babay nga nagbistig adlaw ug nagtunob sa bulan, o gikoronahan siyang napulog duha ka bituon. Hapit nga siya moanak, ug nagtiyabaw siya sa kasakit. Laing timailhan, nagpakita didto sa langit. May dakong dagon nga pula, nga may 7 ka ulo, napulo ka sungay, ug may korona ang matag ulo niini. Gikahig niya ang iyang ikob, ang ikatulong bahin sa mga bituon sa langit, ug gitambog ngadto sa yuta. Mibarog siya atubangan sa babaeng hapit na manganak, aron tukbo niya ang bata nga mahimugso. Unya gianak sa babay ang usa ka batang lalaki nga maghari sa kanasuran sa paagi nga hingpit kaayo. Apan gisakmit ang bata ug gidala ngadto sa Dios sa iyang trono. Mikagiw ang babay ngadto sa kamingawan, diin ang Dios nag-andam kaniya og dapit. Ug didto atimanon siya sulod sa 1,000 ug 200 ug kan-uman ka adlaw. Unya dadungog ko ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon, ania nagayod ang kaluwasan gikan sa Dios. Gipadayag na sa Dios ang gahom niya ingon nga hari, o gipakita na sa Mesiyas ang iyang otoridad. Kay ang tigsumbong sa atong mga kaigsuunan nga nagbarog sa atubangan sa Dios, nagsumbong kanila adlaw o gabii, ginginlan na gikan sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagabarog ang reyna, kisdiha sa imong tuo, tinayanan ug pulawan. Nagabarog ang reyna, diha sa imong tuo, tinayanan ug pulawan. Ang reyna nagapahilo na sa imong tuo, diha sa bulawan, diha sa bulawan, sa uber. Nagabarog ang reyna, diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Pamati o anak nga babae ug tanawa, ipaabong ang imong dunggan, hikalinti
imong lungsod ug ang balay sa imong amahan. Nagabarog ang reyna diha sa imong tuo, binayanan ug bulawan. Busa tinguhaon sa hari ang imong kaanya kay siya man ang imong Ginoo. Nagabarog ang reyna diha sa imong tuo, binayanan ug bulawan. Gidala sila sa sulod uban sa kalipay ug kasarya. Nanulod sila sa palasyo sa hari. Nagabarog ang reyna diha sa imong tuo, dinayanan ug bulawan. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Corinto. Apan ang tinuod, mao nga gibanhaw si Kristo. Ingon nga pasalig nga katong nangamatay, banhawon usab. Kay ingon nga miabot ang kamatayon, pinaagi sa usa ka tawo. Moabot usab ang pagkabanhaw, pinaagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tawo tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan. Banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang matag usa anaa sa iyan husto nga dapit. Si Kristo maoy una sa tanan. Unya mosunod kadtong iya ni Kristo hinig-abot na niya. Unya moabot ang katapusan ug buntugon ni Kristo ang tanang pangulo nga espirituhanon, mga awtoridad, mga kagamhanan, ug itugyan niya ang gingharian ngadto sa Dios nga Amahan. Kay kinahanglan maghari si Kristo hangtod mabuntog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway. Himuon sila nga tumbanan sa iyang mga tiil. Ang katapusang kaaway nga buntugon mao ang kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Ang ginumana kaninyo, Maanaw sa kanimo, kinutlogi kan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. himayaon ikaw, O Ginoo. Wala madugay nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog, bulahan ka sa tanang mga babae, bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo? Sa pagdungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya miingon si Maria,
Nagadayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo, ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdom siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tao mutawag kanako bulahan. Tungod sa mga dakong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios, balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya, gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan o gipatibulaag ang mga tawo nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipuka niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono ug gituboy ang mga paubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituma niya ang iyang gisaad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon ug nahinumdom siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria ug mga 3 ka bulan uban kang Isabel ug unya mipauli sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong igsoon, mga igsoon ko ni Kristo, mayong buntag kaninyong tanan. Karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan sa pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria, lawas ug kalag. Sa Ebanghelyo atong makita si Maria nga mibisita kang Isabel ang iyang igagaw. Bisan pa man nga nakadawat siya og talagsaong panalangin gikan sa Dios, wala siya nagunahuna lamang sa iyang kaugalingon. Matoy pa ni San Lucas, nagali siya pag-adto ngadto sa balay sa iyang igagaw aron sa pagsangyaw sa maayong balita na ang pulong nahimong tao diya sa iyang sabakan ug aron pagtabang ug pagserbisyo sa iyang igagaw nga si Isabel. Mao kini ang katahom ni Maria nga atong inahan. Iyang gidawat ang grasya sa Dios ug iya kining gipaambit pinaagi sa gugma o pag-alagad. Mga igsoon mo ni ang unang punto nga atong kamalandungan karon, nga ang grasya di ay nga atong madawat sa Ginoo dili para sa ato ra gyud. We become an instrument of God's grace, a channel of God's grace, because by nature mo flow gyud na ang grasya sa Ginoo, ang kaayo sa Ginoo. Mary is full of grace. Ang gigamit ni San Lucas nga pinulungan sa Griego kay karitomene. Nagpasabot na nga ikaw gigrasyahan sa Ginoo ug padayon nga nahimong instrumento sa grasya sa Dios. Kita mga igsoon matakigayon nga magsaulog ta sa Santos nga misa, matag adlaw sa itong kinabuhi na gitawag nga actual grace, na gitawag nga sacramental grace, sugod sa bunyag. Ang pangutana, ato bang gipaambit ang grasya sa Ginoo ngadto sa uban? Giunsa nato pagpaambit ang grasya sa Dios? Ang tubag ni Mama Mary sa kaayo sa Dios, mao ang iyang matahom nga Magnificat, nga murabag nag-reflect sa iyang kinabuhi, ang akong kalag nagadayig sa Ginoo. Sa orihinal nga pinulungan nga gigamit ni San Lucas, again, Greek man, Griego, ang word na gigamit is megalonein. Sa to pa, gipadako niya ang Ginoo diha sa iyang pulong ug sa iyang buhat. Munang indot kay nang nay mga igsuon na tumingon ba, salamat kaayo sister ha, salamat brad ha sa imong kaayo, napahinumduman ko sa kaayo sa Ginoo. Salamat ha sa imong pagpasaylo kanako bisan og di ko angayan, imo gyud kong gipasaylo dayon. Nagpahinumdum lang ni sa walay kinutubang pasaylo ug kaluoy sa Ginoo. Muna ang gibuhat sa mga Birhen, iyang gipadayag, iyang gi-reflect, iyang gi-magnify ang Ginoo
diha sa iyang kinabuhi. Ang pagpasaka sa mahal nga Birhen Maria sa langit, nagpahinumdom ka nato mga igsuon, na ang destino ni Maria mausab ang destino nga giandam sa Ginoo alang kanato. Muni ang laing punto nga atong hinumduman, whenever we celebrate the solemnity of the Assumption of Our Lady, we are reminded of our own destiny, which is to be with God forever. Throughout the life of Mama Mary, iyang giandam, iyang kagalingon, aron sa maong higayon mo, abot ang iyang katapusan sa iyang murabag panaw ni kinabuhia, may usa siya sa Dios nga nagbuhat kaniya. Og kita gihagit nga mag-andam usab sa atong kinabuhi unta. Ang Dios nagtinguha dili lamang sa atong kalipay dinhi sa kalibutan, kundi sa atong kinabuhing walay katapusan uban kaniya. Muna nga mangutana ta, ang akong kinabuhi karon nga akong gipuy-an, nahimo bang pagpangandam sa kinabuhing walay katapusan? Ang pulong nga akong ilitok, ang hunahuna nako, ang ako ang mga buhat, mag-andam ba nako sa langit? Matod pa ni Saint Therese, I will spend my heaven doing good on earth. O ito nagpasabot na sa langit na siya maghimog kaayo. She realized that every good work, every act of mercy, every act of charity, every act of faith and hope would be a foretaste of heaven. Atong ipadayon kining santos nga misa, ug atong pangayoon sa mahal nga Birhen Maria ang iyang panalangin, ang iyang pag-ampo alang kanato. Nga unta sa atong pagdawat sa grasya sa Ginoo, mahimo usab ta nga instrumento sa grasya sa Dios diya sa atong relasyon sa atong isigataw. O kinaot nga sa atong matag adlaw nga kinabuhi, atong mapadako, atong ma-reflect, atong mapadayag ang kaayo sa Ginoo. Aron kita makaandam sa atong kagalingon sa langit sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Palihog manindog atong himuon ang akto sa ato ang pagtuo. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Kristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matayo gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya ang paghukom sa mga buhiyog sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Binayaw lawas ug kalag ngadto sa himaya, si Maria midan-ag nga dakong ilhanan sa atong tunhayng kaugmaon isip simbahan. Sa atong pagpanaw padulong ni anang langit nong gingharian, dadoo nato ang atong mga pag-ampo ngadto sa Dios atong Amahan. Ug moingon kita, Ginoo ubani kami kanunay. Ginoo ubani kami kanunay. Nga isip simbahan, mulantaw kita sa unahan, ngadto sa kabanhawan nga gisaad sa atong Ginoo. Magampo kita. Ginoo ubani kami kanunay. Nga ang mga nagpangulos sa kalibutan, mamahimong instrumento sa kalinaw, tali sa mga kanasuran, magampo kita. Ginoo ubani kami kanunay. Nga ang mga Kristohanon, makakaplag og kahiusahan, alirong kang Maria, ang ubos nga sulugoon nga gibayaw ngadto sa himaya, magampo kita. Ginoo ubani kami kanunay. Nga ang mga masakiton, makakitag paglaom diha sa himaya, nga naangko ni Maria, magampo kita. Ginoo ubani kami kanunay. Nga imong isipon nga takos mapustlanon, alang kanamo, nga halang dun Teopelo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Ginoo ubani kami kanunay. Nga ang mga nangamatay,
mabanhaw uban kang Kristo, aron magsadya uban sa atong mahal nga inahan, ug sa mga santos, magampo kita. Ginoo, balik kami kanunay. Ginoo sa langit ug sa yuta, among gipadangat nga naa kanimo ang among mga pag-ampo, tinabangan sa among mahaymayaong inahan, ang unang magtutuo nga gitawag aron mo ambit diha sa himaya sa iyang nagmadaugong anak, si Jesucristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Langit no namong Amahan, among igasan, ang kang Kristong kinabuhi, hamiling bayan, minimong mga binuhat, bayad sa mong kasaypanan, dawatan himuan, nga among kaluwasan, dawatan himuan, nga among kaluwasan. Ang Kristong mga buhat o kinabuhi, nagihimo niyang halan, alang kanimo, maiusang mamong buhat, o ang among kinabuhi, ingon ngang diyutay tubig, isagol sa binos. Ingon ngang diyutay tubig, isagol sa binos. Mga igsoon pagampo kamo aron ang ako ga inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa ingalan, alang usab sa tong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Ang halad sa among pag-alagad mahidangat unta diha kanimo Ginoo. Sa pangama sa mahal nga Birhen Maria nagipasaka nga nasa langit, ang among mga kasing-kasing nagdilaab sa kalayo sa gugma, mangandoy unta kanunay kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayog matarong, Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Tungod kay karong adlaw gipasaka sa langit ang Birhen nga inahan sa Dios nga mao'y sinugdanan ug larawan sa pagadangatan sa imong simbahan ug kalig-on sa siguradong kalauman ug kahupayan alang sa imong mga tawo nga nagapanaw pa niining kalibutan. Husto gayud nga ikaw mibuot nga siya nga sa kahibulungang paagi nagpakatao sa imong anak nga mao'y tinubdan sa tanang kinabuhi, dili gayud magatilaw sa pagkadugta sa lubnganan. Ug busa uban sa mga anghel
nagadayeg kami kanimo sa kalipay nga nag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himayang. Hosana, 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 Hosana sa kagitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala nga pasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo, Manluluwa sa kalibutan nga nagtubo sa nako, pinagi sa imong krus, pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumo nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahong nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak sa mga langit, magdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalangon namo sa matag adlaw,
ihatag ka namong karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Pili mo kami tugian sa pagsulay, hinunualuwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay ang kalawat kanimo, apan ipamulong lamang umamaayo ako. Magampo kita. Tapos na kami mga lawat sa makaluluwas nga sakramento, Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, nga gipasaka sa langit. Mahidangaton ta kami sa imaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Karon natong awito ng Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum valle. Ea ergo, advocata nostra, ilius tuus misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Ut dignificiamus promissionibus Christi. O mahal nga Birhen Maria, Rayna sa langit o ginahan namo, nga gidala sa langit sa lawas o kalag, tabangi kami nga magpabiling matinud-anon sa Dios.
Tabangi kami sa among mga kalisdanan. Panalipdi ang among mga pamilya ug tudloi kami sa pagigugma ug pag-alagad sama sa imong gibuhat. Dad-a kami kanunay ngadto kang Hesus aron sa katapusan sa among kinabuhi makig-uban usab kami kanimo sa kalipay sa langit. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadan ninyo ang kalinaw ni Kristo. Salamat Salamat sa Diyos.